Mo na ni akong area. Gwapo na rin no, kahinlo. Basi katubangan ra hinlo niya. Gwapo na, hinlo na. No, naring ibutang ang caretaker diri pa ibalo. Bawal magtugway og kabaw. Mayo. Kaya yang gibutangan. Dugayan na ako kabalik sa akong area ay. Dugay na kay ko kabalik ba. Kumusta na ka akong 9 hectares da? Ha? Okay ra mga tanom dia wala nga matay. Mayo kay para natay arbison ni kabot sa panahon. Na akong caretaker ron dia. Mayo kay ikaw man ako supervisor, imo nang gina-istoryahan siya unsay mga buhaton. Bagnot naman akong dalan lagi. Bagnot ano? Sus, dugay-dugay jud ko ka balik gud re. Oh, bago pa ko naabot. Pag-abot na ko ka Amerika, ni balin na po ko Australia. Oh, balin-balin na ko kay nagpabugnaw ko kay init kay sa Pilipinas. Lapok naman lagi kay ning dalan ako dire. Oh, sige kulan dire. Wa man ko na kuno na paggrabahan ba? Dapat gigrabahan nato nino. Grabahan jud ni siya para di lapok. Sus. Isod ning busy kay ta. Oh, magbuhi ta. Oh, ako estimate, ako ibutang na estimate dia mga 100 ka buok. Oh, 100 ka buok. Nya, kuan lang 50 ka lalaki, 100 ka babae. Para managhanda yon. Mo na ni akong area. Gwapo na rin no, kahinlo, basi katubangan ra hinlo niya. Gwapo na, hinlo na. No, naring ibutang ang caretaker diri pa ibalo. Bawal magtugway og kabaw. Mayo. Kaya yang gibutangan. Asa naman tong caretaker ya? Nong. Ha? Gwapo naman day akong area di ay. Isa may nagbuhatan ng lamisa. Ang akong tao na. Imong tao, mayo. Dugay-dugay na jud mga hapit na tuig. Oh, okay. Basig asar ako nagbakasyon. Ugma Cebu na po ka ba? Ugma boss. Dili di ko Cebu, ugma Manila pa ko. Manila ka. Manila. Sud adlaw kuan ka, New Zealand ka. Man ako. Sidling na to nga ako itanom ni. Mo ni. Ay mayo kay dagko na day ni. So dapat itanom na ninyo ni. Pasa atong ma'am. Ato ning kuan kay magpatag Mercury atong kuan, may Mercury drug atong kuan ni. Oh, tama. Supplyan na itong Mercury drugs. Oo, kanang mga drugstore dia. Lagundi man di ba? Lagundi. Katong gipauna na kog tanom sa inyo, natanom na to. Oo, na ito. Atong tan-awon ron. Mayo kani siya. Dito nagikan mga sidling sana eh. Katong gisidling na ko ni. Sa akong katiker. Sige, mayo. So katong mga gipatanom na ko diya mga tugas, mga nara, nabuhi to? Nabuhi. Mayo. Okay. Ay, 50, tama, 50. 50 ka babae, 100 ka lalaki. 50 ka lalaki, 50 ka babae. Ay, mayo kay gibutangan yung hagdanan dre. Para di ko maglisod og lakaw ba. Ilisod ning watanaanad kay syudad ta perminti puyo. Okay. Sige lang kay namoy bonus karong December. Dili, gamay ra ng 10,000. Mga 20,000 mo tagsa mo. Tag 20,000 mo. Nya intiro na ko yung mga asawa. Tag 5,000 hatag. 25,000 tagsa sa inyo. 2 hours later. Grabe ka kapoy. Matay. Tindak kawasan na niktras gituyok. Anda kanindot. Andito lang mga area ha kay Bakilid. Grabe sa bidawon. Sunakod din ako diri sa pinakababaw. Baligyan na lang ko na ko kay perti namang kapuya. Di naman kaya. Pa naman naanad ang tuhod. Baligyan lang ko ni.